oras, alas 8:45 sa Kabuntagon. Mga pagpati nga ilong, usahay makahilo, kinahanglan kining isinggit o ipabuhagay. Anak Bisaya! Dinhi, atong bukik giyon o tukiyon, mga isgutanan nga magkalagot, mga isyong makakuyak, ug mga pangutanang makapasabot. Anak Bisaya! Juan Carinio, atong bukasan, lakwaan ug sikad-sikaran, ang tanang mga bakakon ug limbungan sa pangamtanan. Anak Bisaya! Okay, may buntag ka na itong tanan. Welcome sa ato ang tulumanon. Sa gyapon ako si Jason Monteclar. Hangtod ta dire sa alas 9 o alas 10 sa Kabuntagon. Limot na mata sa man. Kinahanglan ta mo tumaranig daghang sustadjen sa mito kay isang illegal commercial to, pero aga naman nagkahabulan nga to ang panumduman. Tungod tingalisam kay naanad sa ibot. Ito na may binisaya na sa miboy. Inig-abot sa sangpon. Ibot. Anak ko na. Ay klaro storya. Hoy, good morning sa ato mga kaigsunan. Labi na diya sa Daan Bantayan. Pinagi sa 100.5 DYCM FM Bugo City. Na naglanog-lanog ron dito sa norte. Diri sa Islas Malapascua, Bantayan, Daan Bantayan, San Remigio. Diri sa Madridijos, subay-ubay ritag mga tigpaminawan diya. Good morning kaninyong tanan. Og di sa dato hikalimtan ang duha ka mga bunguton diri sa Sibunga. Sila si Bonifacio Sanchez og si Aikis Mahinay. Kataw-tawtang wa ta ka padangat sa atong mga mainiton nga patimbaya. Bumikan kay nagpapuli ang taon ko diri. Sa ako kauban nga si Sammy B. Balik ko sa kasimana mga higala, kuan ko nang hangyot ko kay kinahanglan ko nga mangita usa ba og paagi para nga makapahuway ang atong utok sa miboy no sa kadagan natong mga gipang sa kubang aning kinabuhi wa og tuoning mga magkadaiya bang gumunhap nga kinahanglan sa ta nga mo lelo no kinahanglan ta nga mo pahuway kinahanglan ta nga mo relax para nga inigbalik na to baskog dasig unya napuno sa paglaom ang ato ang kada adlaw nga kinabuhi. So salamat kayo Sam no sa makanunayon nimo nga paghulip dayon sa mga higayon nga mawagtan ko diri sa programa. So hopefully magkakuyog ta hantod na ni mga higala og asa napod kong dapita ipadpad sa kalibutan. Kaya actually sa akong plano sunod moadto kog Latin America. O mo na ambisyon gina ko nga makakita ko ng mga Machu Picchu. No, makakita ta mga higala ng mga nindot kay lugar dito sa Argentina, anang mga lugar sa kining Brazil, Bolivia, kanang mga ingunana na pod kay napulaan ako si Europe sa bitaw matay digid maayo rong buntaga ha kay samtang nag-ukab ko sa mga mantalaan nagtanaw ko diri unsay mga pinaka labing labas nga balita matay digid maayo kay nagsagunson ang atong mga kahigalaan o pangambak anang mga tagas nga lugar kaganinang buntag mga pasado alas 6 tingali to alas 7 alas 6 no dunay usa ka babae nga niambak dire sa usa ka hotel dapit na sa may Jones Avenue pero Osmeña Boulevard may karaang tawag ang Osmeña Boulevard na niron kining tapad ni Atbang's Department of Health diya dapita kanang taas kay building diya diri ba to sa Crown Agency Sam? Dili no mo na no Crown Regency
ni ambak ang usa ka babae nga gituhuan mga higala nga dunay taon kuno ni gihambin nga sakit. Wata kay ba og unsang sakita ang iyahang gihambin? Sakit ba ni sa panglawas o sakit ba ni sa panghuna-huna o sakit ba ni sa gugma? Wa kita kay ba kay sagad man gud mga panahon na daghan na kay mga klaseng disorder nga mahimong muigo sa katao unya di pa ginamao. Kay murag kagabi sa mga pasado sa alas 10 nasab kay po'y laing ni ambak diri sa Mactan Bridge. First Mactan Bridge, no? Amo to patay tingali. Nakuha siya, na-recover. Oh, pero wata kay ba? Oh, yeah. Pero muna gina, ang akong punto, porbidas, no? Murag nagkuhan man ron, murag duda na ko, murag kabahis-bahis ang yawa ro mga panahon na. Narabagi usahay sa nga di na to tatna ba niya. Kinihati mani gini kong gisulti, di panimaw. Napaw niya yung mga masunod nga balita kay basta magsagunson ra ba. Nya kining mga ingunani nga klase nga balita magdikit-dikit. Ako di ko kay ko kalimot kay nagugos sa ani nga kuan nagutas panibya. There was one time kini ako laming na hinumduman. Hinumdum mo sa nga dunay dako kaayong punuan sa buli diri sa Tihiro o nga nikalit lang kahag sa unya datugan gitaon ang duha ka mga kinabuhi ang amahan man tingalitog anak or managtiayon day no nya ang buhi ang anak ra batang kuan grade 1 nadakdakan taon ang ilahang puyanan sa dako kayong punuan sa buli nga didto gid may hagsa sa ilahang gihigdaan aperting pisata patay sus nya didto mo ko to sa ay diri na ko to DYCM ako'y nag-break sa balita karon kay kini laging auman tagdila matod pas mga kani bang ito mog dila matod pas mga karaan laman ko ng mga dila kanang mga buyagan ba kanang daygon ti ka ikaw ma tugkan kanay butik-butik kana laging lawom o kaning latag dila pag break na ko sa balita sus ni pakapin pa magitong storya sa nga kinira bang ingon ani di ra ba ni magputol na sa ilaing mga balita nga susama niya ni nga madakdakan pod og punuan ay sus nababaan pagkaugma gid sam or pagkahapon ng tingali gid ato dako sa kay punuan at bang diri sa may sipat sa patira na ay kikining sa patira nga eskwelahan ba oh na atoy driver sa Talamban 13C nga wa pagi traffic pero hinay lang ang yang dagan matay siya maginaatlan sang nga nahagsa sa dako kay punuan atong karaan king kahoy at bang anang sa patira karon din tukuran naman nagdako kayo nga condominium diha ginatungod ay pertis ang pisata ni Manoy nya na para bagi footage nga nilugwa pa yang kamutsam nalata siya sa citizenship nagsakonsunto nya naa pag ito'y lain muna nga kining mga inaning nga klase ng balita bantay-bantay mo kay sa ako nagisulti nagihigayon nga di ta kay bao walang tay kalibutan nga matagkaron og unya gisakdap-sakdapan na mo sa espiritu sa yawa kay mo na ni inano sa kunso na sad nga na naghikog kinsa ba ko'y magdahom kagabi dito sa Lapu-Lapu des Mactan ni ambak karon na sad diri dapita sa may Crown Regency babay ni ambak nanay gihatag ron ng pulis diri nga naay note gibilin no naa siya note nga gibilin murag sa ko nagisulti depression gid sam no naa siya she is practically suffering from depression nya kining depression man gud dili ni mo matagna kay naghan kay kong mga higala nga naigo ani nya kining klase nga sakit di ka kibawsan nga naigo na kag depression because pwedeng magsikita og hinagwa ron sige tag katawa sige tag agik-ik sige tag hudyaka lipay kitang paminawon apan sa usaka pamilutan kalit kayo nga mo shift mailis ang imuhang mood mukalit lang og kaubos ang imuhang adrenaline mo down ang imong energy mukalit kalag kaluya unya daghan na kayo mga klaseng hunahuna ang
balik-balik sa imong habang handurawan, sa imong imagination. Unya kini sang depression, kay nakabasa man ko ani, it's not dili ni sa consider nga kuan, di siya considered as kuan kanabang parehalang og hilanat nga sintomas sa usa ka butang. Kining depression, it has something to do with chemical imbalance sud sa imuhang utok. No, doon ay chemical imbalance na ay kining nato gitawag nila sam kanang happy hormone, nalimot lang ko oxytocin mo man tingali na nga mubos gani ang level ana ang tao, mubos ang level ana sa imong utok, murag mahubsan ba ang tao, mukalitlag ka depress. And when you say depress, dili technically nga nag-uol nga magsige og kinibang bakho og tabaw, hilat, dili. Kanang depression ang timailahanan na number 1, ang tao sa magsige katog siging kaluya na may klase nga luya nga dili kapoy, no, kanang way gana ba tawag na luya bang yapon, lahi sa nang laay, kay kanang laay wa may lingaw. Yung klase nga luya nga wa kag kapoy, dili bugat ang imong lawas, wa sa kagibati dag pamuypoy, pero matay inigmata ni magbuntag, bugat kaayo gyung igawas, bugat kayong ibangon sa lantay. No, hasta mga ordinaryo nga gimbuhaton sa ordinaryo nga adlaw para nimo kalbaryo kaayo. Bisan sa pagpilo sa imuhang hinigdaan, sa imong habol, sa imong unlan, pag-ayo sa imong higdaanan, bisan na lang gali pag aswat og sudlay sam. Kapoy kayo, budlay ba kanang bugat niya. Lami kayong sigilag ligid. Lami kayong magsigilan kadiya higda bisag wa ka natog. Nya di ka galangan mo gawas kwarto. Di sad ka buang, pero may mga buang, wala naman ganyan problema. Ang pinakahayay nga tao sa kalibutan katong mambuang. Kay wa naman siya mga kabalaka, wa naman siya naghuna-hunas ugma. Wa na pud siya gibudlay kagahapon. Nya wala sad na siya karon. Laktod pagkasulti ka ng buang, muna'y labing hayahay nga tao sa kalibutan, pero when you are depressed, di magkabuang. Down lagid kaayo. Nya ikaduha pud sam, wa na kay gana nga manginabuhi. Bisa kung saon pa kadiya og hagwa sa imong mga hinigugma, di na ka mo tubag, di na ka mo kagat, di na ka mo sumpay. Kaya nga naman, balikon ako, emotional issue na siya. And ug imo ginang tanawon sa siyensya, it has something to do with the chemical component sa imuhang utok. Munang uban nga para nako katong mga nag-antos in town og depression, always make it a habit. Himuha gina ninyo nga kada adlaw ninyong gibuhat para nga di gyud mo maigog depression, painit. Lahi nang mamainit. Okay. Pinaypay man na og cook sakto sa mamainit na. Pero lahi gyud og mingon kang magpainit. Always, never forget to take your daily dose of sunlight. Kinahanglan ka gyud nga magpainit. Mga 15 to 25 minutes or 30 at maximum, painit lang diya. Nya much preferred ang kabuntagon. Pero wa kay oras sa buntag, pwede sad nga mahapon. Ayaw sad iatol. Nga kana bang udtong tuto kay mosaka sa ang imong blood pressure ana. But you know, kinahanglan kang magpainit. Pangutana, unsa may labot sa adlaw sir sa depression? Ang kini man kung adlaw, naana siya ay energy. Actually, kuan na siya low level nga ultraviolet nga energy. Gamma ray ang tawag, ngingi ka mura scientist naman tayo. Wa ko gitamdan ha. Wa ko gitamdan ring computer, libro oron sa babat, makarecall lang usam sa una. Sa nagtuon patas kolehiyo ba? Natural science na to. Ang kining adlaw naani siya ay low level nga ultraviolet ray nya
kanang ultraviolet light naapagid na gamay kaayo nga energy ana ang tawag kay gamma ray. Muna siya ay energy nga gamiton kita mo nang magpa X-ray ka. Kanang magpa X-ray ka, concentrated gamma ray na isod na dito sa imuhang panit nya makita nila og unsay naas ilawom labi na sa imong buko, unsa pa na diya uban pa nga mga organ. That is practically gamma ray concentrated form. So kanang adlaw na siya na pero spreaded na siya. But you know, musud gyud po na sa imong panit. Gani ang ilang pagtuon na sa mutuhop gina. Lapos pag ginaugasa na siya lapos. Now, unsa may yan buhaton na. Murang ta na maligya nig herbal. Kaya sila okay na. Anyway, iyahang i-activate ang imuhang immune. Ang imong immunity system iyang i-activate. Doon naman goy compound ang lawas sa tao nga iyarang gistored sud sa imuhang bone marrow. Sa imong bukog ba? Kanang kanang tawag na uyok no bone marrow. Kinauyukan sa imuhang bukog nya most ana kasagaran naa diri mag-concentrate sa imong BTS. Kay mo ni kinadak ang bone marrow na sa imong tiil. Nya mo ni produce og dugo sa imong lawas. Practically white blood cell mo na iyahang gisigihan og himo. Kanang white blood cell mao na siya ay silbing usas component nga para mukusog ang imong immune system. Mo na mo patay sa mga kagaw sa nga musod sa imong lawas. Now, doon na may mga component ang atong immune nga dili sa ma-activate hangtod dili. Unsa man na? Vitamin D. O kanang vitamin D, kanang og nagtumar ka ana, actually dili na nimo magamit. Inig-inom nimo ana sam, dili gina dayon magamit sa imong lawas kay di man na pareha og vitamin C nga imo lang iihi. Di ba? Imo lang ipangihi og dunay excess adto agi sa imong ihi. Di ba? Di sa na siya ordinaryong bitamina. Naragid na siya until such time nga maigo kag init. Maigo gani kag init adto na to siya mo dissolve. Inig-dissolve niya adto na mo sagol. I-absorb na sa imuhang bukog sa kinauyukan sa imong bone marrow. And it will eventually be converted into something nga mo protektar sa imong lawas. And that is science. Dili na tuo-tuo. Mo bitaw nga ka mga batang gagmay. Inig kahimog so anak nila sa painitan kay tungod ang ilang bukog humok pa kayo. Nya dali kay mo absorb ang ilang bukog. Nya sige sila og labi na kanang mga gatas gyud og ginahan. Sus nindot kuno kay na inigdako ang mga bataa kay bligon ba? Mo nang painitan gyud na sila. Dili na siya tuo-tuo. No dili na sa ingon nga iyaha sa buktot or mingon na tinuhuan sa buktot. Ako di mo kumutuan ng buktot ta kay wa makukailato nga buktot. Sa bisilingan nga buktot. Samot nga wasa ko'y doktor nga buktot. So kanang mingon sila nga tinuhuan sa buktot, wagid ko'y kalibutan og kinsa ta siya. So again, sus inig kalig-o sa imong lawasam, dili na ka layo nga mabalikan ka sa normal. Unya, ma-restored ang chemical balance sa imuhang system o ang nag-unaan na ang imong utok. Oh. So, balik sa imuhang balance, dili na kadali ma-depress. And ang tao manggod nga ma-depress, daghan kaayong milagro nga pwedeng huna-hunaon. And one of which, ang uban na nasa maghikog. Wa naman kay gana sa kinabuhi. Nagtuo ka nga emosyon lang siya pero you know, it is science. Siyensya na siya. Kinahanglan ka nga mukaon og daghang mga lagutmon, kaon ka diha og mga dahon, mga green leafy vegetable, matud pa sa mong maestra niadto. Di ba? Nya iwas ka anang kanang binosam, alcohol ay sus number 1 na makadepress oy. Kay ang tawag na depressant god. Sigarilyo ay sus number 1 kaluyan sa Ginoo. Ni pahuway kita ko ng sigarilyo for the longest time, perti kay kong muyop-yop. Sigihan na kong badlong ato din lang Attorney Frank Malilo na. Ay kadabuntag pagsunod man naman nagarilyo kus gawa sa mo. Sud maginang aso. May gitaon kay nakaundang gyud ko. Kay kuyawan ko ato sa kay di na mangyud. Wa na mangyud non-stop, di na magputol.
Nya mura bag sign siya of depression nya. Gamay kayong big kills kinabuhi, ngaway rin ka. Kay di ay unknowingly imong giguba imong system mo nang irritable ka. Kana bino, likay gyud na. Bino, beer unsa pa na diya. In moderation, that's okay. Kaya ang tao bati ugam sa kalibutan sa mo dili sa ta diha. Mutilaw anang mga lami, di ba? Labi na ako, sus, asa kumukaon og asa kumukaon ginasal nga di tambok yun na. Oh, humba ay tambok yun na, pero di masag kada adlawon. Ana man na siya. Now, nagipaybaw ang pulis. So, kung doon na mo yung mga suicidal tendency, tawag lang mo sa numero nga 0926 626 4236. Kining inyong hotline, balisuda sa disaguan ni Sir Roy. Ang maminaw ani mo samot og ka-depress. Huwag mo ilayin ring hotline. Ilang man kuning pahibaw diri. No, na kunoy kining tawag paglaom center Bisaya 24/7. Anytime pwede ninyong matawagan. Og nag-antos mo og kaguol, katanaw ninyong lami kayong ihikot nagpisi, iambak anang taytayan, ilangoy anang sapa nga di na mo ganahan mo tunga, itumar baka uy katong niaging adlaw napagidres puente tiguang sus ni inom og muriatic buang nga to tiguang ha. That was mga kabasa ko ato Sam 3 days ago no, the other week nagkabasa ko sa internet nga miinom og muriatic acid. O napod siya kanang terminal illness, diabetic no. Gikapoy na tingali, wa na ikapalit tambal, yang una ayon sa pamay atong dugayon nga na yang una wa tay matayo nang gyapon. No? Anak naluto hinon yang tinae manya kana ra ba magpilit ra ba na? Magsakit kina nga klase nga kamatayon oy muinom kag muriatic. Oo, mas mapag magpus na lang din lang patakay soltere kaya pwede sa nambag tang ayaw nambag na ito na kapag hiko ha? Mao na ang kini magong modalik kaya pala ko gamaya kay daghan tara kay kog issue sa nga tukion like for example katong sa DepEd katong ilang mga laptop unya mo tuki paunta ko atong kamper silapid pero taas man tag oras dalik kaya pala ko gamay magwali o sa ako no kuato dito ng inyong mga puti nga panyo kuha mo dito puti nga payong unya ibali o sa ninyo. Ya, paminaw mo sa kong mga bulawanon nga sangyaw sa muntaga. Basta ako sa Mugara, gani ko sa Mugara, gani ko. Hisgot mataning inani, kay matutang sa amin, di magyud nato kabutan o kanusa mamatay ang tao. Paabot latag kanusa kwaon sa Ginoo. Amo ni ay. Sa wa pa ka nahimugso aning kalibutan na Sam. Wa gyud tingali ka kahinumdom nga gipananghiran kadaan no kanang nagstorya mo daan ba nga unsa man ka Sam mosugot ka nga ipakataw ka aning tuiga mosugot ka babay ka ba o laki o ari ka mulugwa aning mao nga ginikanan adto ka aning nga lugar ipakataw latol pagkasulti wa mo'y kasabutan daan ni kalit ka lang og butho kalit lang nga nakamatikod ka nga naa na day kang nagtikaw-tikaw aning miserable nga kalibutan sakto ko sandi di ba kalit lang ka nga na himatngon og kabuot wa gyud ka kasabot og diin kagikan sa wa pa ka na tawo na makasulti ninyo wa gyud di kalit lang kag abot. Mo na lang imong na matikdan nga naa na kay kadua, naa na kay ginikanan, naa na kay mga gikaistorya, naa na kay kabuot. But pasabot, dili ikaw mao'y nagbuot nganong niabot ka diri.
Kaya dili man ni kay nagbuot. But pasabot niya na. Hasta sa imong pagbiya. Di gyud ka makaingon nga imo sad nang kabubuton. Kanang maingon, sir, kanang mga naghikog. Ila man ang kabubuton. Excuse me, di gina ilang kabubuton. Kay under normal circumstances, ang tao ang naghari sa iyahang hunahuna, ang instinct kanang gitawag ba nilag self-preservation. That is animal instinct. Basic kayo na sa tanang mananap aning kalibutan na. Ang number one kini mong priority is ang imong survival. And when you say nga ang tao maghikog, matud pas mga pagtuon, they are practically insane. Practically insane. Meaning, when you say insane, scientific base. Either dunay chemical imbalance ang ilang utok or gituyo gid na sa kinaiyahan nga diha karagyud kutob. Nay uban mamatay kay maigog kinat, nay uban nga nilabang nga way lingi-lingi, ligsan, nasay uban nga naghikog nasay ubang na cancer. But you know, it's nature telling everyone nga dili ikay magbuot kay gipakatao tas kalibutan nga embedded na, gisod na sa kinauyukan sa imong alimpatakan nga ikaw tao ang number one nimong instinct once nga naala kay kabuot is to survive. Mo bitaw lang uban nga nangatiguang na lang nagsige pag negosyo. Di ba? Nangahiko na lang ng mga hawak pero ang gikuptan resibo kwarta negosyo gyapon. Kaya ano man, because deep inside sa tao, kinahanglan ka mo survive. Bisan pag kaybaw kang 80 anyos na ko. 70 anyos na ko. Padung na ko matiguang. Uron sa babat, sige gyud gyapon og ugmad sa panginabuhian because kaybaw sila. Nga di gyud ni maundang hangtod di tang matay. Because that is our instinct. Part na sa tong nature. So muna nga, ang tao nga mamatay, di ginaiyang kabubuton. Oh. So, but there are options. Doon ay mga paagisan nga malikayan. Munan, ang tawag magudana nila sa mga professional intervention. No, somehow dalagi kayo mga depressed kanang mga suicidal tendency, kinahanglan kag immediate depression because it's a sort of it is science-based intervention, dili ganay na ingon nga superstition. So kanang ikaw, kani magkatong inom og muriatic, do you think normal to? Do you think rational na nga maingon kang maghikog ka because again, why taong gustong matay? Pero na ko'y gibasa that was a very long time ago, ang author kay si Albert Camus. Usa to siya ka French, kining writer. Kuan to siya, offshoot sa World War II, sundao to siya, nga nahimong journalist niya, nahimong writer. Nga siya mo i-founder sa pinaka-moderno nga klase nga panghuna-huna sa mga banggiitan kanang gitawag ba nilag existentialism. Kadungog ka ng expression nga, are you suffering from an existential crisis? Kanang inana ba? Mura ba Albert Camus? Camus man siya, Camus. Ingon siya, nga sa iya ko nung namatikdan, iya ginang gisuwata katong libro niya nga kuansam, ugwa ko masayop, katong libro niya nga The Rebel, gwapo kayo itong libro, o makakuha mo ito, palitan na ninyo, na magiting nga baligyan natin sa Yalaw. Ingon siya nga, under normal circumstances, kining atong mga gimbuhaton, ngayon nigmata na tos buntag, ligo, toothbrush, mahaw, niudto, trabaho, diba? Duwa, gugma, tanan nga gibuhat nimo sa imong kinabuhi, those are the things that prevented you from committing suicide. Kay inana ka kuansam deadly ang yang una. Pasalamat ka nga nakay problema. Inana. No, pasalamat ka nga nakay problema kay kung wa kay problema maghikog yun ka. Bali sa lang iya ha. Ano ba maghikog sa kay problema? Pero iya halahi, pasalamat ka nga nakay problema kay ugwa na maghikog yun ka. Ang tao nga way buhaton mas may pangmatay. Diba? Ang tao nga way gihimo, way mga problema nga gisulbad niya kada adlaw siyang kinabuhi.
if you are going to kanabang analyze imo ginang palauman ang imuhang kahimtang, mas may pa nga doon na kay mga problema nga sulbaronon kada adlaw sa imong kinabuhi kay sawa. Kay mas dunay rason nga maghikog ang tao kung nag-urong lang. Una. So, lahi isa to siya una-una niya. Ganahan ko sa inato nga kung i-adapt. Ganahan sa ko nga kamong mga naminaw, inana sa lang inyong mentalidad. Kay og dili na to inalawan paghubad ng kinabuhi ay sus daghan kay nato. Ako bitaw nang ikomedya diri usahay. Kung ako'y pobre sa Pilipinas, muinom kong muriate ko. Diba? Amba kong maktay. Inana ba? Pero kala, komedya lang na. But if ato yung ibase ang atong hunahuna sa mga malantip, sa mga naguna na to sa kinabuhi, o sa katong mga ngingig giking muhubad sa ato ang kahimtang, dapat madasig ka. Huwag na kay mga problema because Friedrich Nietzsche, ingon tong usa ka Aleman nga manunuwat gipon sam. Ingon siya nga, what does not kill you will make you stronger. Mo ba to? No? Ang mga butang nga dili makapatay nimo, mo'y makapahimo nimong mas kusgan. Diba? Naday mga problema nga moabot sa imong kinabuhi nga tanaw nimo, di ni makapatay nako, meaning pwede ning makauyog, pwedeng makapalupog, pwede nga makapildi nimo pero hangtod nga di pa ka mapatay or di gyud kang patyon na ng problema ha. Mas mukusgan ka kung munay imong sagubangon ug human niya na lig-on ka na. Matod pa sa usa gyapon ka idol nako nga manunuwat. What does not kill you will make you stronger. So ay mo huna ng hikog mga bodge. Ayo, likay tala. Kamong na yung mga problema sa kinabuhi, tawag lang mo dres di YCM. Nya, pangitaan niyo sa amin. Na problema mo sa gugma, dayala ning among numero, akong isulti, o nya, pangitaa si Sammy Buatag Jr. Kay munay, mumay-may ninyo. Nga way rason nga maghikog mo tungod lang ang mga problema kay sa tinuod lang mas dako og problema ang taga DYCM kaysa ninyo mo nang bisag hantod karon gabarog gyapon ni gakatawa pero balig-usa sad ni ka-track ni among problema. Pero lahutay gyapon sam. Ano lahutay? Kita sa amin 412-2574 Sammy Buatag Jr. mo na mo ang official nga spiritual advisor diri sa DYCM. Ako bitaw sam kanang malingaw kay ko kay namas ko mga amigo nga mo kana bang manawag sa kuha makikistorya nga bay na ako'y problema sa pamilya, problema sa negosyo, di ba? Daghan kay bang mga isyu niya. Pilti makay kong istorya sam. Niya ako sana silang pagtambagan. Nya lahi man ko mudag tambag gidaman hagit. Ako manginon hununa ako no be maghikog ka. Di kwentahan ko sakit mo na. No, sakit na. Kanang mingon sila nga maghikot kag pisi. Uy, do you think ingunana kasayon nga mukirig usa ka aya pa kamatay? Pagita o maghikog ka pagita pagi nga dritso gyud. Pero you know, og imong timbangon ang kinabuhi og sa problema, nya tanaw nimo nga murag ang problema. Kini after 3 months sulbad ni. Sulbara. Kay ini abot nimo 70-80 sa magkatawa na malangga sa tanan nimo mga sipyats kinabuhi. Layo pa man tana sa mo pag siguro mo abot batana but once kuno nga mo abot ka anang idara 80-90 kanang mulapas na gani ka anang threshold ba. Makaingon gyud ka nga katong mga kaagi nako sa kinabuhi, bati man o nindot katong tanan makapahimuot. Oh. Kanang na giilad ka sa negosyo, nangilad pug ka, di ba? Kanang nanikas ka o nya gitikasan pug ka. O nya nanglimbong ka, gilimbongan pug ka. Di ba? Kanang nanumbag ka pero sumbagan sad ka. Mo man gilang kinabuhi.
Nya ay gyud pag-expect nga one way ra na. But once nga mo lapas na kaniya ng threshold sa pangidaron sa tao, matud pa nila, once you reach 80, moabot na gali, og swertian ka gyud nga moabot ka 80, iniglingi nimo sa imong kagahapon sam, way bati, way nindot, tanan ana makapahimuot. And that will be the time nga makaingon ka nga nindutas kinabuhi. Uy, oh, nakoy uyuan ba? Pilangga kito nako, kinamagwangan tos managsuon sa side sa kong papa. Karon, namatay siya sa Miboy at the age of 88, matingal siya, 87, mga inana. Karon, kay terminal naman ang iyang illness. Meaning, kuan mo to ya, kanang cancer ba? Pero taas na kaysa edad. Nakapanawag pagid niya sa telepono. Nakapanawag pagid ni. Naka-istorya pagid ko niya sa telepono. Karon, ako siyang giistoryaan nga, nagpasalamat mi nga naasa sa mong kinabuhi, niabot siya, nauyuan ako siya na. Nagin siya gisulti sa nga magkapanimbawot sa balhibo ba? Ingon sa dong. Tiguwang na ko dong. Unya, bisag inani ko ron, pero paminawa ng akong gisulti. Nundot gipon kayong kinabuhi. Ganahan pa kay kong makakita sa adlaw. Mo iyang gisulti sam. Adlaw. Kanang adlaw ba? Kanang sun? Oh. Yeah, imagine na naapa siya inato nga sakit nga kanang di pa na lalim ng cancer ang tao. Lisod na eh. But mo gyapon kada bang napuno gyapon sa paglaom ang iya habang hunahuna kanang moingon kang nindot gyapon kaayong itan-aw sa adlaw. Paglaom man na. So kamo labi na kining mga bata-bata pa. Ayaw na lang mo pagsigig pagarpar nga mukatkat mo anang ibabaw sa lubi niya, muambak mo niya, iyon ang o. Ayaw! Ayaw! Again, balik ko na ko, tawag mo sa DYCM, pangita mong spiritual advisor, Sammy Buatag Jr. Na problema mo sa gugma, daghan. Nagbuswak ang gugma na mo diri sa DYCM. Tawag lang mo. Digid mo na mo balibaran bisag ko sa kadangan. Di ba, Sam? Okay kay Sam. Atong oras alas 9 by 5 las kabuntag. Okay, balik ta dire sa tuang tulumanon. Sa gihapon ako si Jason Monteclar. Hangtod ta dire sa alas 10. Ligre manaling. Kini ba mo side bit lang ko gamay. O sabi ni pasabot ang tao mo retire sam. Di ba, may ngong gigag, retire na ko, but pasabot, human na ko. Kay retire gani, but pasabot, labi nagnaa ka sa gobyerno. Tibok ni mong kinabuhi nang alagad ka sa publiko. Now, mo retire ka na gani, but pasabot, I've done my part. Okay na ko, niya. Ang number one factor when you say retirement, number one na is you spend time, your remaining time with family. Kay dako nga portion sa imong oras gigahin nimo sa panarbaho, labi na when you are in the public sector, nga imong gigahin ngadto sa publiko, sa katilingban ang tanan nimong kusog oras kahago. Pag abot sa adlaw nga ting retire na, but pasabot ana nga gitagaan na ka og break nga human ani adto na ka sa imong pamilya.
Di ba? Or, ug wa kay pamilya, you spend time with yourself. Muna retire. May nga, retire na ko. Wa nagpasabot nga, mamatay na ka. Ano siya, retire na ko. Husto na. Diyan ako kutob. Na ako'y kinabuhi, gawa sa panarbaho. Matay. Lahi maning ato ating aling konsepto sa retirement kay mo pagay paghuman isip PNP chip mo kining ato ang kanhi Philippine National Police Chief General Camilo Casculan mo pagay pag-retire karon gi-appoint na sad as Undersecretary sa Department of Health. Hanggang ning gobyerno nga tingali. Unsa man retirement dito sa inyong libro Reza? Unsa man dili mura og nang-apply ka og trabaho naman ay resume no? Biodata may tawag na sa una niya karon curriculum vitae sa tawag na resume. Og mang-apply ka og mga higher position sa gobyerno. Unsa man appeal na sir Quesito? Nga kinahanglan mo retire kag usa ka butang ay pagkadawaton sa laing butang. Ka mga kwanggol ko ninyo diha. Noon sa masas Presidente Marcos, oy mura man sa taon. Papawaya na ninyo. I don't know og unsay gustong kuptan ang anong naabot Department of Health. Police General ang gitun-an ana unsaon pagsabjo unsa man pagpatay sa kaaway, unsa man pagdakop, unsa man pagpapreso. So, dili gani ni maka-issue og resita. Dili gani ni ka-issue og resita, hindi man ni doktor. And yet, you are appointing him as the new Undersecretary sa Department of Health. Wrong parking, oy. No, bubintaha na lang jutay Sam kung nahimong secretary si Roy Simato sa Environment and Natural Resources kay at least di gid ka makaingon ba nga nag-require gid og highly technical skill when it comes to the environment, no? Kay pwede man nga it's just a matter of administration. But when you say Department of Health, my goodness, police imong ibutang unsa man is BBM oy? Idol man ta kanila mo sama. Kalit magkalami ha? Sus kisa gikuwaro nila nga kuan nga department nga secretary ron sa Department of Health. Acting pa na ron? Berhere no? Acting pa man na siya sa? Kisa ka gipaabot ana? No, kisa may gipabot na ng BBM ng mahimong secretary. But you know, when you say undersecretary, kining IUSEC Sam, naman na IUSEC, akong duda, IUSECness Logistics, tulo man ikabuklo. Pero naman ko IUSEC di ko ani nga logistics ba? Ang yang tahas, ang yang function is more on pag-oversee sa mga procurement or logistics sa Department of Health. Pero bisan pa. Kay ang akong nadunggan gikan sa mga duwende sa katubang mga kuryoso pod parehas nako ang gitingunga aning kaskulan kay mahimo siyang USEC for logistics meaning procurement mga pangumpra mga pamalit o mga tambal unsa pa na diha kanabang o inana na karon bisan pa kay pulis gud ka nganong diha makaibutang. Wala gilaing doktor niya. Nganong kadaghan pa pwedeng kabutangan ibutang ni nimog Department of National Defense kana tuo ko. DOTR kana bubintaha jutay bisag ingon nga technical gyapon na pero sige na lang. Pero Department of Health purbita sad ninyo wala gilaing doktor, wala gilaing mutan-aw diha kun sa kahimtang sa panglawas mga tao. Ari gyud. Unsa man is bungbong? May ni paroks bumbong ni bumbong. Ano maulian ba? Ganun tao. Kaaligre yun.
wagi ko kauyon na ni. Daghan kay tama pananglitan. Og ang iya lang expertise, may ka, expert ni siya si Kaskulan kay napi-NP chip gud na. Yes. Og expertise mo ay atong tanawon, daghan kaayong pwedeng magamitan, makatabang ni siya sa iyang ka-expert when it comes to issue on security, national security, internal as well as external. Di ba? Crime. Di ba? Department of National Defense or pwede ganig Department of Interior and Local Government. Or kadaghang problema sa Mindanao. Like for example, kana mga special administrative region dito sa Mindanao nga hangtod karon na problema pa ta sa insurgency. Or kining ato ang pakigubat batok sa drugas ipadayon ba nagdili or kining atong gubat batok sa mga rebelde. Kadaghan og problema sa Pilipinas nga magamit ang kasinatian aning Kaskulan. Ari ka Cebu ay kadaghan oy. Adto gyud sa Department of Health mga hanggaw. Kini klaro magani ba nga political accommodation? Klaro maganing pabor-pabor. Di gyud ko motuo kay tungod may ngaki ni siya aning butanga. Daghan ni siyang namahuan pero dili para diri. Kinis Kaskulan. Nya nangatarungan ra ba? Matud pa diya sa iyang rason, ingon sa diri siyang statement na I'm not a doctor, but one doesn't need to be a doctor to be assigned in Department of Health. Administration and management will always be part of every department in government. And I believe I will be of big help in this area. Waka kuyapi. It's not about you, it's about the position. Kung gusto kang makatabang, hangyo dito sa imong presidente, ibutang ko something that has something to do with police work. Kana. Any position that has something to do with police work. Advisory ba kaha nga level? Kana. Tuota. Like for example, kato si Kuan, kato ni dawat og 1 peso a month. Paul Soriano. Sige na lang to, kay parintin tong Lisa. Parintin to sa asawa ni Bongbong, kay murag pagumangkon matingali tong kuan. Lisa Araneta Marcos, no? Asawa ni BBM. Masabtan na lang, but advisory council, dako kay nagmatabang. Yan mo sa day, klaro sad nga posisyon nga pwedeng mahatag. Pero og gusto kita og department position, ngita ta. Ay lang ang Department of Health. Kay number 1, tingkubid para baron. Kinahanglan kita og klaro nga expert nga doon na bag kanang makamao bag yun nga mangita mutabang sa iyang secretary, because when you say undersecretary ugwa ang secretary ikimpuli mo man na may mga lugar nga ang secretary di kadto, may mga issue nga ang secretary wa or dili siya available in the meantime, so she or he needs to send. Di ba mga yusek or unsa ba? And naapata sa stage nga di pagyud klaro og unsaon ni natong COVID. Kay karon, matud pas Okta Research, every day nagsige gyapon og saka, and yet you are appointing a police officer sa Department of Health. Kaaligre. Mura kag katugong awa. Imagine na sa mo sa kabakikaw. Wa ni kalahian kaniadto nga iyang nga gi-appoint ni Digong man tingali to. Gi-appoint ni Digong si Gringo Hunasan sa Department of Transportation o Information Communication. Bumintaan lang dito tayo kay military man, so naman ay mga technicality dito tayo, but kato bakikaw to ha? Kay when you say DICT, dapat maayo ka sa IT. Kalabag computer geek ka, kanang kamao kag ins and outs ng mga computer application, software, hardware, di ba? Hacker ka or unsa ba imong background, basta anything that has something to do with technology, computer, artificial intelligence, etc. Maayo ka diya. Pero ang gi-appoint, Gringo Hunasan. No, masterminds, mga kudita, may gibutang sa DICT.
gani, kasi na yung mga military works na saan, kana mga communication system between Pilipinas o unsa ba, China, etc. Makikaw gyapon. Oh. Pero kini, police ibutang ni Department of Health. May mang kanang yabaan ni tubig bugnaw ning o ni Bongbong baron nga kana bang mahimat ngon nga idol. Ay, why na ay idol? Pinunto na idol. Sa presidente. Ha? Oh, nag-viral no? Mo bitaw nya kanang grabe kayo ang reactions mga tao eh. Tanaw ni mong social media mga tao nahingang hamon itong gikinanglan ron. Magbutang mo Police Department of Health, giatay ninyo, o makuyapi. Nya ilag yung ipugos inon ambot ha, pero nanarabas balita nga gi-confirm na. Ha? Na naman, confirm naman gid siya. So kinis Kaskolan, graduate ni PMA class of 1986, no? O niya, he served as PNP chief from September 2020 to November 2020. September, October, November, do kabuan ra gini nga himong PNP chief. No? Patabata ng digong. Paita, unsa naman ni Pilipinas, eh? Daan pagid lagi ko. Ako pwede naman ko mangomentaryo yung bongbong sam kay humana man 100 days. Ni utong man lang tag 100 days kay lagi you've give chance to people, especially the president, bago pa kayo. But 100 days is more than enough. 3 months na kadiya kapin. Kana, dagan kayo eh. Willie Ong, kinsa pa na diya. Dagan, basta, kamao lang sa panglawas. Dili necessary, doktor, pwede kayo mag-appoint ka ng PT. Di ba? Pwede mag-appoint ka diya og radiologist. Di ba? Pwede mag-appoint ka diya og physical therapist. Pwede mag-appoint ka diya mga higala o kana bang bisag masos. Okay lang kayo. Pwede lagi. Pero mag-appoint kag police, Department of Health, ay Ginoo ko katawaan tas tao ana oy. Di na gininuon ko mobile pag inyo ni ipugos. Usa may buhaton na ng pulis ara. Nya, mula gina, usa mahimo at og administration lang ang inyong gusto nga palikunon des Department of Health. Na may mga doktor sa nga maayo sa og administration. Di mo, doktor ka din at the same time kamao kang mo handle og administration. Kay kini magong when you say administration, appeal ng procurement, appeal ng mga technical issue na like mga hospital beds, mga number of hospitals, mga technical jud ba? Unsay mga level sa hospital nga ato ang kinahanglan i-improve, unsay klaro ron nga mga tamba nga inana ba? Nga watay kalibutan nga ang doktor ragyod or anybody nga dunay background sa medical science ang makasulti. Dili police. O plok kang bungbunga ka. Dibilib naman tatanin mo. Anong inyo matanang ipugos, maintag, mausab ang huna-huna ani. Ampo lang tasab nga mausab ang huna-huna ani. Madutlan og public opinion kay ang uproar, ang singgit sa mga tao dire sa social media ug sa uban nga mga nagmatikod aning balita tinunto ning inyong gibuhat. Bugal-bugal ni taliwa sa nagdibal nga kagaw nga ginahanglan gyapon ta og klaro nga direksyon kung unsay mga paagi pagsumpo ani o di na lang gini pagsumpo bisan na lang untag pagpugong nga mapiog ba nato ang mga giatay nangitag pulis gibutang sa Department of Health. Buhi patong amahanan ni agidapog na ning bata. Hoy, kuanggol nagpakauaw ka. Diba? Ug buhi pangamahanan ning bongbong katog yung Daryl Macoy. Karon og nakadungog to sa kong komentaryo nagkisi-kisi to sa siyang pantheon. Nagpangambras na to sam ang tiguang. Ato aso siyang pantheon nga makadungog nga ngiyang anak ni kalit lang kalapit. Junior pag yun. Sos, pakauaw ka lang. Bawian na ninyo eh. Kini, political accommodation eh. Bawian eh. Binuang eh. Ibutang naglain. Mas makatabang ni Kaskolan nga wadiha. Kausik-usik lang mong sweldo. Kausik-usik lang mong sweldo sa undersecretary. Baka bang
You are kana bang square peg in a round hole? Damay panultihon na nas in English, ha? Square peg in a round hole. Dili na pwede nga ang pang Philips ko gamitan ni mo vice grip, di na pwede. Di na pwede yun. So usba na og accommodation lang ni daghan pa kay pwedeng ma-accommodate. No, og utang kabubuton lang ni nga tanaw nimo nga kinahanglan mo tang mayan og utang kabubuton ani do kay apil man ni sabot sa politika nga kauta akong buko-buko kay kauton sa ko ng imo. Sige, hala, patuyang mo siyang gibati. When kini if solely intended for payback, accommodation, so be it. Kay apil makana. Anyway, kining tawhana, kampante masatang nga mudaan ni siya og klaro gyud nga katungdanan, something that has kanabang sumpay sa iyang kasinatian. So ibutang na ninyo og kuan, lahi nga posisyon. Security, kuan ba nga posisyon or basta kanang pulis-pulis ba? Kanang pinulis-pulis ayo na diha. Tanawa. Mas mobilib ba kung may drama gikuha nga security advisor? Di ba? Si Tibolsinas. Mas dula pa'y klarong directions, Mike. Mas dula pa'y klarong direksyon ang atong mayor kay iyang gipalibutan ang iyang kagalingon sa mga competent nga tao and giving them function nga that would really, kuan ba, nga commensurate pod sa ilang experience as expert or advisor. Di ba? Mas doon na pa'y sense, mas rational pang paminahon si Mike Rama. Gikuha si Drilon, gikuha si Bolsinas, gikuha si Roy Simato. Pero these people, gitagaan niya og tahas pero commensurate pod sa ilang experience. Sumpay sa ilang kasinatian, sa ilang kamahuan. Secretary Singson. Okay ra na. Kaskulan butang ni Mos Department of Health, Yusek pagid. Nya, Marcos ka. Uy, katako ni mong Marcos. Wagi ka kita. Wa na naghaom na diya. Ay, biya ni mo. Kini, og dili pangawat toyo. Ano ang butong saka? Ang maabot magkadiyas procurement. O sa baga. Atong oras mga igalan. Po, kagutlo sa dili pa magalas 10. Ay, giko ging na. Hindi ko pwede mo komentaryo. Kumanang 100 eh. Kini sa si Vice Mayor Raymond Garcia kini ni-appoint isip advisor nila ni Floro Casas og ni Joey Dalos. Okay. Atong hanayon. Si Floro Casas pending ang application ani pagka assistant manager sa MCWD. While si Attorney Joey Dalos mo ni ang kasamtangan nga chairman or chairperson sa board sa MCWD. Si dili general manager, lahi ang general manager, chairman gini siya. Chairman of the board may tawag na. Now, nipagawas og statement si Vice Mayor Raymond Garcia nga iyang gi-appoint. Technically gi-appoint niya for life si Casas o si Joey Dalos kaya ang nasa iyang statement magod until such time nga kanang tangtangon sila. So for life, wa may term gibutan kay kining advisory ra man na, wa may mahugra man gud nga private gyapon nga function sam and technically you're not part of government. No, you're just there officially in a way nga dunay connection ang imong personality sa office, particular office nga gikuha ka but dili ka subject sa civil service, di po ka subject sa regulation sa gobyerno. Kay advisory ka raman. Mahog lang, di gali consultant sam. Kay kining consultant, obligado man ka nga mo report dito sa council every now and then. Agi kay imong progress or kinibang report, kana accomplishment report,
kay soldado ka man. Oh. Pero advisor lahi gina na mangutana ta nganong kinahanglan pa man nga i-announce officially nga himong advisor ning duha. Ngano man be? Nya kano si Casas man gid og si Dalos. Nganong dili man to sila sa piramide. Ay malaki na sa mga abogado. Kauban mo sa nila ni adto. Ibaw kasam tungod ni sa politika. Sus gamayan na sa itong oras, oy. Tungod ni sa politik, gituki na ba ni Sam? Gituki naman tingnan niyo. No? Wa kayo ni Napalawman? Kay, kini magungingunani nga move, politically speaking, it is a message. No? This is a message nga gustong ipadayag indirectly or indirectly direct. Kuya waling in English ay gabut-buot o rita na? Ha? Ang tawag ni Sam sa karaan pa nga imperyo kaniadto sa mga Romanhon gianggaan ni triumvirate. Di ba? Triumvirate mo ni sila mga ngilngig kaayos politika nga nagkausa nga unsaon nato nga masakmit nato puhon ang kagahom. Muraling katlo sila si Mark Antony, si Julius Caesar o si Pompey nga nakasabot ba nga kinahanglan trabaho unta ni mitra sayo pa. Kay di gani ilugonis atong kamot ang syudad. Kay gi-build up ni Mike Rama ang lahi nga mga tao dili kita. Ano siya? So, ako lang yagi kikunan ni Sam. So triumvirate ni. Actually, mensahe ni gikan sa opisina ni Raymond Garcia nga Mike, ayaw itratar ang ako ang mga kauban nga kaaway. Pero kung imog yung ipugos, maghugpong ni. Tingali ron Sam, doon ay mga pugsanay na hitabo. So karon tingali dunay nahitabo, doon na ba kay wa pag sinabtanay, doon ay mga concession nga wa nahatag, mo nang gip kuha ni Raymond Garcia ug nagpailawom sa iyang pako ang duha ka mga ninalang nga wa gid ni hiuyon ni Mike Rama. Or it could be number 1 nga si Joey Dalos maihap na lang ang adlaw na dias MCWD mula nga ni posisyon daan nangita daan og klaro nga posisyon kanang advisor di man na matawag nga posisyon but political position dili government position. Posible sana kini speculation ni Sam posibleng sayop ta or dili pero nganong at this early ug nganong gidungan magid sila duha nga puros naman sila mga taga MC kino. Sa akong pagkasabot, mura gi-entertain naman ang papel ni Floro Casas. But why? Oh why? Oh why? Oh why? Kanang gubat sa magsugod na dili sa actual nga binuthanay sa kanyon. Daghan naman ta may sakto naman sa tas panghuna-una ba kasabot ta sa nga dunay ang gubat di ka makaingon nga nagsugod tungod kay ni pabutog kanyon magsugod na ang gubat inigliwag sa kanyon. Liwag ba liwag kasabot mo binisaya nga liwag liwag ba kanang giisbog giatubang na ang kanyon sa imong daong wala siya inigliwag sa kanyon niya diha lagi atubang si mong naong kana magsugod na ang gubat ayaw gyud paabot nga mubuto na Mike. Mo ni gibuhat ron inidili pang intriga mo ni akong nakita mga igala na triumvirate sa tulo ka mga dagkong pangan sa politika and ang akong nakita o sa ragid Raymond Garcia is trying to establish a stronger opposition. Wala may BOPK. Wala BOPK. Uy, nagtuo mo nga naapay BOPK. No more. Ug doon na kay, ug doon ay tingali, ug doon ay mga remnants
O sa may binisaya as remnants, o dunay mga salin sa oposisyon niadto kana na lang si Nestor Archibald. But the rest, wa na. Human na. Kanang mga rest, kasi nga na ng resa kana sa SK. Rest ba kanang Amerikana, kaning mistisahon? O kini si Franklin Ong, wala naman na sila, oy. Wala na sa BOPK niya. Kung imo sang subayon, di na sila kapasagad kay apolitical ang ilang posisyon. Ang usa nas SK, ang usa nas barangay. So dili give na sila pwede officially nga mosinggit nga we are for BOPK. Usa na lang BOPK dia. Officially, kana na lang yun si Nestor nga mo'y langas. Hilom naman kayo si Joyang. Napa ba Joyang? Wagi ko ko'y bawag, napa ba na Joyang dia? Hilom, si Meriade, kayo ingon nga, sama ka, kana bang insidious. Insidious, bro, bagi, demonita. Dili ba sama ka bulgar, dili sama ba ka noisy, kaniadto sa dihang nagsakata ang iyang politikanhong karera. Wala, oy, o nga ako nakita ron, Raymond Garcia is the new image or face of opposition, of the opposition, dili sa tuwa. Raymond Garcia na. Wala ilain. Wala nagilain. Raymond Garcia muna na bag-ong oposisyon. Wala na tayo igong oras. At ngayon na lang ninyo ang mga masunod natong tulumanon. Sa nga na lang mga kaubanan na to Dres DYCM. Musunod karon dayon si Kuya Sammy B. Nagyapon ako si Jason Montecla. Nagkasalamat sa iyong pagpaminaw. Halang doon si Bathala Labaw sa tanan. Anak Bisaya! Hantod sa sunod na ngayon o sa samantag na hinigapong sitwasyon. Anak Bisaya! Pag-ung ugbat, pag-ung bugas, pag-ung turok, pag-ung salingsing, pag-ung sitla, pag-ung adlaw, DYCM. DYCM. Pag-ung ugbat, pag-ung bugas, pag-ung turok, pag-ung salingsing, pag-ung sitla, pag-ung adlaw, DYCM. DYCM 1152 Cebu Province Wide. Now broadcasting at the four corners of the globe through www.dycmcebu.com.